birthday kay ang happy birthday sa Pitsi man. Blisingan na. Blessing lang. Okay. Gamputa. Atong dito ko atong ulo o iyong atong mga matala sa pagkakas. Labing balaan, nagkukmao ng mga Diyos, amahan nga mo'y nagtanaw, tanan niya mga kahintang sa iyong anak. Kami nagpasalamat kanino. Ginoo, salamat kayo ninyo na hikayon. Ikaw nagatuwag ka namo nga kami magkakahiusa karon ini nga kapuno. Uban sa iyong kabana, pamilyan, sa ilang Kalusi among kalipay. Yes, pagpasalamat. Uy, kalusi ikaw intaw. Panalangin ang imuhang hatag, idugang sa kinabuhi. Karon ang adlaw nga among isagulo, ang iyang adlaw na tawhan. Ginoo, advance kini nga kasaulugan. Nahibalo ikaw sa rason. Apan Ginoo, ang amo gayon nga kasing-kasing ang among pagtuo. Nga ikaw among napasilunggan, pinaagi ni ini. Kaya sa among paragiusa, pasalamat. Dahil kami nga may maurag yoy among ikabalos. Ya kanimo sa imong kaayo. Mo lamang nga among pasalamat. Naay nang humkab. Sa tanan ni imong yahat. Naay nang humkab. Mahimo sa among kalingon. Kung wala ikaw sa tanan nga mga pagkitabos, kinabuhi, labay, niabot. Ikaw Ginoo, mo'y nagmahiway ka namo sa mga kadautan. Hangtod karon, aniya pa kami. Padayon nga nagkinabuhi o padayon nga nagpasalamat kanimo. Ginoo, salamat kaayo sa kayunan niya mong bitugo. Aniya karon. Aniya ang mga pagkaon nga giandam alang sa ulo sa atong natawhan sa imong lagad si Sumili. Na Ginoo, ikaw magapandong dinhi sa imong kamanang kamot. Aron kini mga pagkaon mahimong instrumento alang sa among maayong panglawas o padayon nga pagkinabuhi. O ginaot nga dili kami malimot, salamat kanimo sa imong paghatag dinhi kanamo. Ginoo, tukangi pa ang daghan nga tuligan nga kaniya nga mga kinabuhi siya nga mapuslanon, maingon nga mga panalangin o mahimo siya panalangin ngadto sa uban. O kami nga tanan, kami nga mga igsoon magakahiusa. Moabot kanamo ang imong Espiritu Santo nga mobati kami diha sa among pagbinatiayon ng mga igsoon. O mobati usab kami sa kawaladon o sa kalipay sa matag